Hello mga amiga, mga amigo. Kita na ba mo? Rip nga busloton gihimog tabanog sa inyong amigo. Ala kung wa pa tanawa ni nga video. Ang kabugnaw sa hangin ug kanindot sa panahon. Makahuna-huna jud ta ani ug kalingawan. Ug karon man karimaron no, kinindot man ang hangin ug ang panahon. Siyempre magbuhat og tabanog nga pinakayunik sa tanan. Unya ang atong buhaton, rip nga busloton. Atong taipon, unya atong palaparon. Anak na, hindi lang kinakong dugay gunog ato ning sugdan. Tara na. Siyempre ato nang giandam diha ang duha ka stick sa kawayan nga atong gihawanan, aw atong gipanipsan, aw siyempre di po na magpalupig atong duha ka brief nga busloton diha. Anak man na, kuha tag saguran kay atong ibugkos sa atong mga stick nga kawayan. Ato nang gidaghan kay ingon nila mas nindot kuno ang masobraan kaysa sa makuwangan. Anak man na, aw siyempre yan sa may atong dugayan ato na ning sugdan diri og ang una natong gibugkos diha kay ang tunga, dayon ang isig kadaplin para matumpang ato ni siyang sukdundaan. Anak man na, unya ato ni pamutlan og mga sobra-sobra nga saguran para hapsay tan-awon. O diba, hapit na mahuman na, pak, ato na i-plaster atong diang brief nga busloton kay ato na rutahion. Anak man na, unya kay kumbati po natong hilo og dagom diha. Anak man na, unya kay dugay man masud, ato sa ning lawayan be, para di na ta malangay diha. Basin matapulan ta, dili na hino ni mahuman. Kay excited na ta magpalupad diha sa atong gihimo nga tabanog nga brief ang gamit. Anak man na, siyempre yon sa pametong langayan, ato na ni sugdan ug tap-tap sa brief nato diha nga gibutang daan. Anak man na, aw siyempre ato sa ni i-plaster diri. Unahon natong usa ang igbaw din ari ang ubos ikaduha para igtahi nato di na kita maglisod sa iya. Ato na nagisugdan diha ug tahi ang pinakatumyan. Unya ato ni putlon daan para masugdan na pud ang pika side. Siyempre kay daghan ba yan ni siyang mga side. Bitaw no ato ni paspasan kay lami na kay dagan-dagan sa daruhan. Ana man na, siyempre samot yun tagkalangay kaya atong tinahian mo ra jud og inday-inday. Ana man jud na ba sa dili bansay. O di ba napurma na? Pero siyempre nagkatawa ko sigingan sa akong mama. Ana siya, kung mulupad ni nga tabanuga, magpabuto siya kwitis nga usa ka dosina. Anga boy. O di ba mura sa tinuod no? Siyempre di marunong jud ta. Ana man na, pero sige lang, kung mulupad man og sa dili, basta ang importante malingaw ta ani. Kay siyempre tsada pod baya ni. Aon sa payatong dogayon, ato na pamutlon og mga tumoy-tumoy diya kay ato na niron paloparon. Ikaw na lay kuwang magkuha na tag plastic daan. Karon dito atong i-plaster kay karon ato na ning idagan-dagan. Ana mo na, agoy, ari ni puta na langan sa atong sanggot perting kabulan. Wala ra ba diri atong bayaran? Idara ba dito sa atong silingan? Ana mo na. Okay. Banog ni Paking di marunong. Alright. Yeah. Kung karon mga kadimarunong no, anak ko man na dyan taon ta. O syempre, ato na ning paloparon. O diba, wala ka balance pagkabuhata, pero okay ra kay naa man tay on the wings of love. O ato nang butag pako diha, syempre para mulupad na. Ana man na, o diba, kusuga mo dagan sa ato ni marunong o. Syempre, atong balikan kay murag giganahan man ta kay lupad na diha. Ana man na, brief lang nga busluton ang sakalam. O diba, gulat ka no. Syempre, di marunong jud ta. May jud ni pagkaimbintuha. Kay muragwa majunis plano ba? Ana man na, pero sige ra, nalingaman pod ta. Bisag perting inita. O di ba, atong tabanog ni surrender na.